everything, we always glorify God. We submit everything to Him because He is the giver, He is the provider, He is the protector, and He is honor. Mapasalamaton kita sa tangama sa ato ang gobernador na naghatagayon og effort aron nga mapatigayon kining maong PCR test. May suon, ato pasalamatan nato ang Ginoo karon kabuntagon tungod ni mong grasya ug atong ibalik kaniya. Atong pasalamat pinaagi sa pagdelegate hining laboratory, molecular laboratory ngadto kaniya nga siya gayud ang manag-iya ato kining gamiton pinusubay sa iyang kabubuton o para sa kayuhan sa tanan.